Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon mag-adto mi dito ila ni mama. Dalhon na mo ang bata kay na ako'y ihatod. Si Janice naguli si Janice kagabi kay diha sila nag-duty sa Balingwan unya. Pag human nila kuan kay anniversary man lagi sa kamada diri sa Balingwan, mong diri sila nag-report na pagka human pa ni udto, nag-chat siya nga ipahatod adto iyang bag daw ang helmet kay paingon na pod sila balingasag. Na kani nasige palit nila niya ay nasige palit nga kuan man ni smartwatch para kuno ni kang mama o kang papa nga naapod siya gipa kuan gipa hatag ni mama nga kwarta 1,000 namo ning ihatod adto kay basin pod og gamiton ni mother kini nindot ni siya o kay smartwatch pwede ni siya i-connect sa cellphone guro wala na amo ning dalahon dato ihatod wa may bilin lagi ni Richmond kay eskwela may yang mama eskwela may yang mama na kami na maghatod ani dalahon na mo si Richmond. Naka-ready na mong bata guys. Asa ka paingon? Ha? Asa ka paingon? Asa ka paingon ba? Huy. Asa ka paingon? Paminaw ba? Pangutana mamay, asa ka paingon? Ha? Asa ikaw paingon? Na hi guys! Na hi guys! Hi guys! Na hi guys! Hi guys! Agay, biyaan na papay. Agay, biya na papay. Babil-babil ang mamong bag. Itulod sa napang rin. Amo na aming pertahan guys. Okay. Agbabagaan ka na akay. Ay, bilin. Dili ba nun? Hala. Pangas ko sa bukid. Akay. Pangas mo. Asa ka paingon, Richmond? Laag ang bata, laag. Di ana may dinhila ni mama guys. Unya ato na ni ihatag ang gipadala. Diya kay smartwatch. Smartwatch. Gikan sa kwan. USA, California. Muna kang gandan gi-order. Kani sa kuno pa imuhan ni pa. Wow. Nya naman lagi charger. Ay charger na pa ikuano para man. Ano charger? Sa una pag-break. Hindi mo pa simbol pa. Enggak una pag kuan. Oh. Ika na i-connect na sa imong cellphone. Kay. Pwede ni. Bali man imo. Naman ni kuan mo. Ha? Tutu. Nara maguna o. Dini niya giko ano. Sarong-sarong ba ada pader. Biju ba na. Bisa aja siguro na. Ako may tao. Ang bali man lagi kapak-kapak ka man dito. Bali. Tanawa ka na ako. Unsa man na iyang kuan? Dito na ingon. Luhog man na. Luhog na sa inyo pader. Nga la ka ata ka lumiro. Kuwas ba ning lumiro dali. Yung lula uyang. Bisa aja siguro ni maka dasing mabot ni Balik ay isa lagi. Diha na ingon diha na o. Lagi. Na. Diha na sa ingon iluhog na siya diha. Iluhog na diha. Di pa kumanig luhog niya diha. Isa pa rin. Kami na sa kumanig luhog niya diha o. Diha, dinhi dito sa mga diba ingon, diha ingon. Sige suot. Aw i-charge sa siguro dai. Sige testing sa suot kung. Ika po ay tutuan. Di ba ni? Ika po ikaw. Diha na sa ilang pa ingon. Ingong
Kuan di pa ka pasulod siya bot. Ay, yung kamang buka. Hindi ako na siya di maganda. Ito tan dari ma. Apa nang gabi? No message man. Kuya ko sa daling nga. Looking niya naman ni. Oh! Smartwatch ganit ni ba pwede ni i-connect mo na sa imong cellphone. Para. Ano siya katao yung isa? Ano man eh? Baliktad galing din siya. Hindot ini ante atong kuan nga diluan kayo. Nagawala man yung nakuan. Hindi mo naman kuan pag magtanaw ka sa oras. Oras? Away yan. Dali kanda ko. Tanaw? Tanaw? Hindi man ito klaro. Ay, alas 2. Dito, dali kami. Isip, alas 2, kanta ka naman. Nakakapag-tweet na rin ko. Alas 2 pa. Nari dili dati. Ore, Naguli lagi sa gabi kay. Anniversary bis kana ka kanto? ya tadi lima man. Nga dito malipas mo pa. Lagi na siya kasumbol ang isa. Dili lagi. Taon na ni. Palit daw nagsudaan. Anong 500 mo daw na imong gipangayo niya. Anyo niya. 500 bali sa sudan. Ding. Sa sa Danielin. Cuma bisa kung taod guys. Bang tuang imo. Dat. Ang simod sa among bata. Manang simod. Ang simod sa bata bi. Halo. Amang mo pwede ka diha manawag o na Mura din ang cellphone di ID. imong heartbeat imong ikon dia o imong heartbeat diha. Imong rin na ikon dia sama na ingon o magkuan mo na imong heartbeat dayon diha. Wala undan sa ako. Tanawan mo dugo dia. Nawag nagkuha pa gyapon. Ini na start niya. Pila pa iya palitan ni Janice no. Exercise sila ni ma. Nang kuan nga lakaw. Minute ini nga dilo ay. Parang bukid. Ang buktot nga Max ligid. man ni. Sigang ganyo. Wala na siya. Palitan ka lang rin ng tiguan. Kuan nga kan imong heartbeat ma monitor nimo diha. Pwede ka mag-Facebook diha ma. Kasakit pa sa mata. Pwede ka mag-Facebook ani mo. Kunin ka ni sa wifi. Dayon. Dinhe. O na manawag nimo sa imong cellphone, ngay mo connect sa imong cellphone din. Di ram tubag. Vibrate ra. Kani imo pa kadi man hingon ni kataon pa. Uy kamot. Babad ka tao di. Nakina siya na tao ni. Basin kani siguro nila kataon kay ngano man nila na tao. Kuya. Isip na mabuak kani ako gibos. Ayo lugos na. Sa kuan na ikon ato siya. Ano ka ko naman dito? Ay. Bukok naman. Maunlok. Tama niya kuya. Bas, tekan kasi. Isa pa di. Uwa kubi guys, dili makuan hugay na kung duot dito ingon malusngi na lang to siya. Naa man dayo. Ane. Adjust. Nala. Lay tagna dani. Lay na dani. Original man iya nang imo dili. Karon. Ay. Sige na imo na mother earth. Ano naman ko naman. Hala. Nadaot na. Para bayo karon. Bailo daw mo bailo. Di man man hugot ay mo siguro mo gago. Isuot kaniya then imo rin ikuan kay nanaglakaw ka ka monitor ni mo kuan niya og mong heart. Jangan nagdabay ka. Imo na ikuan ang iyang kuan sa heart. Naman nakita to. Luka. Ibin pa. Ito sibig mo na imo suot.
Ako nang bili ni Janice. Aga. Kung sabi ka ni Mama Mir sa diay. Naaka man aka. Ba man aka? Oh, pero okay guys. Hi guys. Ba man aka man na. Ha? Aka, aga. Dide na, dide. Aga. Asa man imong dide? Sedang gipananaw diha. Sirop ba yung Malapuan na teklin. Hanggang saan nyo sa misa, malapuan na. Hi guys, good morning. Atong pagkaulan si Good morning Richmond. Good morning. Unsa man na imo kaon na? Gihikta na lang niyang duaan okay. Kana ang gibali man niya ang kuandan ha. Gibutangan danhi, gibali man niya. Amo nang gihikta na lang kay para nga naray iyang kalingawan. Nga si Saysay diha nagingon na siya sa iyang report diha. Kini siya pangan na siya sa kanon unya si Mami guys. Mami kabalog asa to siya paingon. Si Mio gibilin danhi si Mio nagkonsumisyon in town si Mio dani guys. Kay gibilin siya ni Mami. Agsilo sa town si Richmond, gibilin siya dani ni Mami. Biyaan siya ni Mami, ambot ka asa to siyang paingon. Ha? Loy, ikaw Mio? Biyaan ikaw Mami Mio? Agoy. Biyaan siya ni Mami. Kaya ang bata, kataranta na kay agkaon. Lagi. Nagyapat na lagi. Di mag-amta. Oh. Gutom di ay. Si Michelle ang iro, iibiyahan sa mo. Nagkaklase ka ron dong? Ha? Hindi siya sinama ni Mami guys. Nagkonsumisyon si Mio kay wa siya ubanan ni Mami. Napakuha siya kagabi nya pagpangas ni Mumon og ni Janjan kana ang uwan namang gud kastanan. So kayo uwan nya ilang motor di nag-andar kay pagkuha lagi to niya iyang gamit na wa gid siya natuig dito. Naabot ko no dai sila ni ang siwa na kabantay. Kaya nakakatulog na ko hinain mo silpon di Vincent. Nakakatulog na ko. Napag mata na ko kadla buntag na. Nana si Mio danhi sa bangko. Bilin. Nagpahatod siya ni Raymond. Nawa mi kabalo kung asa to siya paingon. Ha? Umurag sa buhol di siguro kuno to paingon kay kana ang sa pantalon man ni Raymond gihatod. Sayo kasi nagpahatod ni Raymond dito sa pantalan. Tanawa lang tubig sa alno lakaw. Chatan mo si MM? Lah, tanaw hangaraon na si Mio. Ara si Mio guys, looy. Mission si Mio. Konsumisyon tan siya nga gibiyaan siya. Gibiyaan ka ni Mami Mio. Siya katubang tumira. Gibiyaan si Mio. Ikaw biyaan sa ka? What? What? Gibiyaan ka ni Mami. Si Mio, gibiyaan ni Mami. Ikaw Mio. Ikaw Richmond, biyaan sa ka ni Mamay? Ha? Basta Sabado guys, yung klase ni Saysay kuan. Alas 9 pa. Bernis. Basta Bernis yung klase ni Saysay. Alas 9. Tira kayo sayo. Ang kuan. Kanang Huwebes o Sabado muna yung klase sa'yo.
Lagi. Lagi. Gimana ta? Diha kay lagi. Gimana ta? Nagkasuko agka dugay-dugay ni mong hungit ang bata. Sa kanang bata. Hindi ka na magsilbi si Mio dani kay ang balhibo niya tinatagdag. Dong, banta lang dong. Ano yung laban niya? Dong. Dong. Buang ka dito. Buang ka. Mew. Mew. Pangigil ba siya? Bye. Pagpangigil ba siya? Wala. Sa ako diha. Ano? Biyaan si Mio. Biyaan si Mio. Ikaw biyaan sa ka? Ha? Napamahaw ta guys. Na guys, pamahaw ta. Pamahaw. Sa'yo kayo ba? Okay, pangay sa pamahaw. Nahay. Da. Nahay. Da. Nahay. Una lo. Agay. Biyaan tito. Agay. Biyaan tito. Lakaw na tito. Lakaw na tito. Ah. Banta dito ta. Pas. Kau. Bantito kau. Bantito. Parcel tito ho. Da. Kumakaon ini guys, kumakaon. Di kasuko. Di kahungitan. Kumaunay. Oh. Tira. Da. Ang kasuko na siya kung di kahungitan. Ang kasuko kung di kahungitan ha. Ha? Mm. Hai, mahal pa. Nahay, pamahaw ta. Nahay, pamahaw ta. Busog ng bata. Busog na? Ha? Busog na ka? Nabusog na ka? Wala pa? Hey. Wala man sa mood ang bata. Wala man sa mood ang bata. Oh. Alam niyo, Ding. Nagpupo galing. Nagduwa-duwa. Dua man sa laway. Ang dakpon man.
Da, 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 da. Da. Opo. Para. Isapot na. Dili na. Dili na. Dili na. Asa man? Asa pa ngayon? Asa pa ngayon? Ha? Ha? Asa pa ngayon, di ay? Sige po, sige ng talunggan. Bari na ng uto ko. Da. Ay, inom na tubig di ay. Apa na human? Inom pa? Managkaon ang bata, guys. Managkaon si Richmond, guys. Og daghang salamat sa inyong mga suporta sa amin, to all viewers and subscribers, mga silent viewers, solid supporters, ug sa mga hindi nag-skip ng ads, daghang kayong salamat, lalong-lalo sa mga baguhang subscribers. Mag-bye-bye na ni Richmond, bye-bye! Turo! Bye-bye! Bye-bye! Na bye-bye! Bye-bye! Turo! Kaya naman pa siya sa tubig. Hi guys! Good morning, Mama Hauta. Atong sudan di ay chorizo. Nya na apoy. Di na pa nga gibutangan itlog. Nya na apoy itlog ra. Napoy itlog, gibutangan sa itlog. Itlog, gibutangan sa itlog. Kaunta guys! Hindi ba ulit ko hindi eh? Kamay ko yung Kasama yung ginungag. Ginit na ng bangaw. Kaon ta kaon. Patunga na. Lansin. Lami ang kaon guys. Kinamot. Kinamay. Mahalang ba? Halang na tamis. Tamis nga halang.
Wow guys. Guys. How? Hay masudan guys mga paano nis mga bata. Unang sila kaon bintoy. Kuryana sa Raymond. Cyril kay karon pa siya alas 9 at eskwelahan. Basta Bernes yung klase na alas 9 pa. Yeah, man. Hayra pa siya makahuman. Ugto, kauli na siya. Noon sa natos miyo. Ito mahal. Rami ang sa sumay kay halang ba? Halang na tamis. Kaya ano kaya? Mhm. Ayong kaya. May ang ampay gid ni halang. Among bata natulog na. Nag-eskwela na sila guys. Say-say na taman sa Balingon si Momon. Eskwela man na siya.